Pipila ka lugar sa Mindanao nakasinati og landslide ug pagbaha. Ani ang detalye sa report ni Argil Relator. Mao kini ang sitwasyon sa kalsada human nagka-landslide sa Kimataan, Monte Dohali sa San Isidro, Davao del Norte, Huwebes sa hapon. Makita kining usa ka truck nga mitakilid na ug hapit mahulog sa pangpang dihang midahili ang yuta. Wala hinuoy gikatahong namatay o grabing nasamdan sa insidente. Sumala sa nagpost sa mga hulagway, nagka-brown out kuno sa lugar ug sa gupitan human sa landslide. Samtang sa Midsalip, Zamboanga del Sur, gidala dinhi sa usa ka ospital kining tibuok Banay human ma-rescue dihang natabunan ang ilang balay sa midahiling yuta sa sitio Sapa Butong, Barangay Sigapod. Giila ang mga samdan nga sila Diosdado Lonsagon, 48 anyos, ang asawang si Helen, 50 anyos, ug mga anak nga sila Wilmark, 12 anyos, ug Ebenezer, 10 anyos. Mihumo kuno ang yuta tungod sa walay puas nga pag-ulan, hinungdang natabunan ang ilang balay. Samtang sa Barangay San Jose Guso sa Zamboanga City, kutob hawak ang tubig baha alas 10 Huwebes sa gabi, hangtod kaganihang alas 4 sa kadlawon. Gibaha usab ang Tubungan Elementary School. Gilunupan usab ang pipila ka balay sa Asuncion Drive sa Barangay Kulyanan. Naglisod sab ang pipila ka mga motorista tungod sa kalalom sa tubig baha. Base sa weather forecast sa Pag-asa, magpabiling localized thunderstorms ang makaapekto sa pipila ka lugar sa Mindanao gikan karong adlaw hangtod na sa weekend. Posibleng ulanon ang mga lugar sa Caraga Region ug Sulu Archipelago. Pahimangno sa Pag-asa nga kanunay magbinantayon sa kalit nga pagdaot sa panahon tungod posible kining makamugna og flash flood og landslide. Karong adlaw, adunay masinati mga pagdagom labi na sa hapon or sayo sa gabi. Inubanan nga adunay kalit, patak-patak mga pahinay nga ulan, labi na sa mga bukid nga dapit masinati kini epekto sa localized thunderstorms. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.